Gikan sa kapin usa ka gatos ka mga active cases sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay karon 91 na lang samtang limitado na ang mga school buildings nga magamit sa dakbayan isip quarantine facility. Si Chelo Valiana sa report. Kung sa miaging adlaw, 145 ang COVID active cases. Apan alas 5 kagahapon sa hapon, mius-us kini ngadto na lang sa 91. Subay niini misaka ngadto sa 620 ang total recoveries sukad gahapon itandi sa 565 sa miaging adlaw. Nagpabiling 790 ang total confirmed cases ug walay natala nga dugang mga kaso sukad ni atong Martes. Apan bisan pa niini gitataw ni Mayor Samsam Gulyas nga padayon silang mangandam human sa General Community Quarantine sa Agosto 15. Lakip sa Gipangandaman sa Dakbayan ang paggamit sa Department of Education sa mga school buildings sugod sa Agosto 24. Atong ipanindot while renting an isolation center para ang DepEd, once kwaon nila, ready na mi. Gipahibaw ni Giovanni Almendras, Project Development Officer 2 sa DepEd Talisay City Disaster, ang suwat hangyo sa City Hall at tuan na sa ilang regional nga buhatan. Midugang si Almendras ang mga classrooms sa elementarya sa City Central School maoy gihimong quarantine facility alang sa mga persons under monitoring nga adunay close contact sa mga COVID-19 positive. Adunay mga classroom usab sa high school sa poblasyon nga gigamit kagahapon sa mga PUM. Kuralon unya sa DepEd ang mga school building nga gihimong quarantine facility kung magsugod na ang klase. Ang PUM na itong karon kini nga lang nga quarantine facility is nasa 62 among final nga update nasa dumlog pod murag na ay 12 dito or 14 ka buok. Uban ni Renanti Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.